Kaya wala namang igsuon, no? Hindi kayo sila nga naghalad din sa atong dili nga Diyos Praise the ng mga Lord. igsuon, no? Hallelujah. Okay, ang ilang pagpanin nga ilang gihatag sa atong dili nga Diyos usa ka kinasing-kasing kung naapoy uban nga makita man nato mga igsuon. Hallelujah. Ug kung nasab kita mga igsuon sa maong wali sa ato ang pastor mga igsuon, anda magkakamulaminaw mga igsuon. Amen. Ang Hallelujah. tanan ninyo balay mo ng Diyos. Dalay ng Diyos. Atong palakpakan na atong dili nga Diyos mga igsoon. Wala ko na ito atong halangyaw na atong mga pangutauna. I-concentrate na ito sa atong dili nga Diyos. Mga igsoon, atong halangyaw na kami naminaw. Kung tuloy maglaka-laka o tulipray. Susama kini sa kaon sa pagkaon sa atong layasnan. Usap kini sa kaon sa atong kalag mga igsoon. Hallelujah. So kung maglaka-laka ka, hallelujah, dili ka magusog sa inyong pagkaon. Hallelujah. Ang sa mga panagkapadulong ka rin ang atong maglalo, hallelujah, ayaw na natin siya kalipot ang maminaw sa tulong Panginoon. Kalipot ang maminaw sa pulong sa Ginoo, kay giluwas niya ako. Kalipay kong maminaw sa pulong sa Ginoo, kay giluwas niya ako. Kalipay kong maminaw sa pulong sa Ginoo, kay giluwas niya ako. Kalipay kong maminaw sa pulong sa Ginoo, kay giluwas niya ako. Praise God, hallelujah. Praise the Lord, everybody say praise the Lord. Praise God, hallelujah. Salamat sa Ginoo mga igsoon nga gihatagan pa ta ni kusog, hallelujah. Nga nakaabot pa ta dinhi niining dapita mga kaigsoon ko, praise God, aron sa paghimaya alang kaniya. No? Hallelujah. Dili padugay mga igsoon ko nga nabisita sa atong mga bulaton. Praise God, hallelujah. Apan mga igsoon ko dili ni ingon nga atong katarungan, hallelujah, nga dili ta makasimba sa atong Dios, no? Hallelujah. Katong among pag-ulit gabahapon mga kaigsoon ko, praise God, atong Biyernes gabi na to, hallelujah. Ang nahitabo sa among mga igsoon ko, nagkabihaan mi diha sa dalan. Praise God, o salamat sa Ginoo mga igsoon ko nga gihatagan man niya og protection mga igsoon ko kay pag-abot na mo diha sa kalaitan kanang pagpalugsong diha ang mga igsoon ko. Praise God, kanang grabe ka lugsungon ba sa diha ang hanap ko sa ibabaw, ang break na ko muhawid pa pag-abot na ko dito sa hapit na sa may likuon mga igsoon ko nga katong kasagingan nga bangin natong naa sa ilalom. Praise God, hallelujah, dili na muhawid ang akong break na kay ang break ana mga igsoon ko dili ra sa likod. Motong may gali kay nakatersira ko, ang akong gihimo mga igsoon ko gibalik na ko sa segunda. O ang nahitabo mga igsoon ko, ako na lang gitimunan siya pagpaliko. Pag abot sa pagliko mga igsoon ko nga naka dito sa street kayo, praise God, murag na nakuanan ko kanang nawad-an ko og kabalaka mga igsoon ko kay nidritsa naman ang motor. O salamat galing sa Ginoo mga kaigsoon ko kay wala ko na tarantar. Praise God, ang nahitabo ato kung nisinggit ko nga wala na break. Ang mahitabo, ang akong asawa si Maylin, praise God, mao toy mulukso. Og matumba na hinuon mi, no? Hallelujah, salamat sa Ginoo nga nagpakahilom ra ko, nagampor ko sa Ginoo nga unta na tabangan mi sa among paglakaw. Pag abot mo dito sa kalaitan, dito pa nako siya giinggan nga luwad-an ako break. Praise God. Salamat sa Ginoo mga igsoon ko kay naagihapon ang protection niya, no? Wala mi nga unsa mga igsoon ko, hallelujah. Gabisan pa man ang motor. Kanang musaka magpurot-purot. Hallelujah. Kanang atong motor mga igsoon ko, praise God, hallelujah. Gagihulam na ko kang tatay. Praise God. Maayo kay amo paghapong pahimuslan mga igsoon ko, praise God. Muna nga, salamat sa Ginoo, hallelujah. Tungod kay sa mga protection, iyatang giproteksyonan, no? Hallelujah. Atong gabi sa Waybase mga kaigsoon ko, kitang tanan, murag wala tayong mga tulog. Praise God, mo tong pagka Biyernes, hallelujah. Murag wala ko sa panguna-una, nagsige ko.
Natulala ko mga igsoon ko tungod kay gusto na nako matulog. Mo to mga igsoon ko nga salamat sa Ginoo nga gihatag-hatag maayong panglawas gihapon. Kay ang uban mga igsoon ko kanang mga bilar dili gina siya mahimo mga igsoon ko nga dili sila masakit, no? Hallelujah, ang uban mga sakit na. Salamat gali sa Ginoo mga igsoon ko kay kita. Hallelujah. Gihatagan tag maayong panglawas sa Dios gihapon. Giproteksinan gihapon ta. Hallelujah. Busa ato gihapon pasalamatan ng Dios, atong himayaon ng Dios makaigsoon ko. Palakpakan nato ang atong buhay nga Dios. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise God. Hallelujah. Salamat sa iyang protection mga igsoon ko. Praise God. Di ta maglangan. Hallelujah. Manindog tang tanan mga igsoon. Praise God. Ug nabay mga Biblia atong basahon dinhi sa Marcos mga igsoon ko. Marcos 3 versikulo 35. Marcos 3 versikulo 35, pinakalas na siya nga verse mga igsoon. O magabasa ko sa dayag o kamo magabasa sa hilom mga igsoon ko. Magasunod mo sa ako sa hilom. Ingon dinhi mga igsoon ko sa 35. Kay bisan kinsa nga nagabuhat sa kabubuton sa Dios, mao kana siya ang akong igsuong lalaki o igsuon nga babay. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ako basahan pag-utro. Kay bisan kinsa nga nagabuhat sa kabubuton sa Dios, mao kana siya ang akong igsuong lalaki o akong igsuong babay o ang akong inahan. Praise God. Hallelujah. Atong iduko ang atong mga ulo mga igsoon ko. Praise God. Mga hangyo ta sa Ginoo nga tabangan ta sa mga pulong niya. Hallelujah. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Daghang salamat o Dios sa imong kahigayonan nga gihatag alang kanamo. Ani anasab kami Ginoo Dios magatuon sa imong mga pulong. Hallelujah. Ang imong alagad, imong gigamit karon o Dios. Ako Ginoo, wala ko'y kaalam o kahibalo o Lord. Hallelujah. Ana ikaw Ginoo Dios ang magahatag kanako Ginoo o kahibalo o kaalam Ginoo nga gikan kanimo. Hallelujah. O himua Ginoo Dios kadiktaran nimo akong hunahuna. Hatagan nimo Ginoo Dios og saysay Ginoo Lord God ang imong mga pulong o Dios kay tana nga ako Ginoo may saysay pag-ayo kadto sa imong mga kanakan dinhing dapita o God. Nga tana nga ilang masabtan o Dios ang imong kagustuhan ug ang imong kabubuton o Dios diha sa imong hamong pag-alaga diha kanimo o Lord. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Hallelujah. Diktari ang akong baba o Ginoo. Hallelujah. Nga tana musaysay ko nga gikan kanimo Ginoo nga mga pulong. Amahan, hallelujah. Bisan pa man Ginoo. Hallelujah. Nga ikaw magalikos ug gahom o Dios. Nga tana magaproteksyon ka kanamo o Dios sa kanunay. Nga tana Ginoo walay gahom sa kaaway Ginoo sa pagbabag kanamo Ginoo sa among mga panimbahon karong adlaw. Dalaygon ka amahan sa walay katapusan. Ako ibalik ang dugong ug himaya dahil sa imong pangalan in Jesus name. Amen. Hallelujah. Palakpakan nato atong buhay nga Dios. Praise God. Ang lingkod ng tanan. Hallelujah. Praise God. Pagtalong ko kamo sa tima nga naguluhan, unsaon nato pagkahibalo sa kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Praise God. Hallelujah. Sa atong gibasa mga igsoon ko, praise God. Hallelujah. Dinhi sa 35, nagaingon dinhi kay bisan kinsa nga magabuhat sa kabubuton sa Dios. Hallelujah. Kung kinsa kuno tong magabuhat sa kabubuton sa Dios, ato ning timan-an mga igsoon ko nga bisan kinsa ang magabuhat sa kabubuton sa Dios. Hallelujah. Mao kadtong iyang mga igsoon nga lalaki o mga babae o inahan. Praise God. Dining dapita mga kaigsoon ko, hallelujah, na ay nangutana, na ay nagahimo mga kaigsoon ko, hallelujah. Kung imong basahon ang ibabaw, hallelujah nga bersikulo kang 31, ug unya nagabot ang iyang inahan og mga igsuong lalaki og mga tindog sila dito sa gawas. Hallelujah. Kini nga verse mo kay ko, hallelujah, na ang si Jesus, hallelujah, diha sa pagtudlo ngadto sa mga katawhan. Apan diha sa mga iyang pagtudlo mga kaigsoon ko, hallelujah, siya niabot mga kaigsoon ko ang iyang inahan ug ang iyang mga igsuong lalaki. Praise God. Diyan ang taknaa. Praise God. Og nagatindog sila dito sa gawas, sa katawan, sa gawas.
ug ilang gipatuan siya ug gipatawag si Jesus, ilang gipatawag niadto dito sa imaong lawak. Ingon ani makaison ko, samtang si Jesus nagtudlo dinhi, ang iyang mga igsuong lalaki o babae o ang iyang inahan naa sa gawas. Praise God, hallelujah. O ilang katong iyang inahan makaigsoon ko, hallelujah, nagpaapas ngadto nga unta na nga gusto nila nga siguro na ay gikinahanglan. Praise God, hallelujah. Iyang gipasubuan makaigsoon ko, praise God, nagpasubo, siguro bata siguro tong gisugo, o nga gusto unta na nga gikinahanglan si Jesus ni atong panahon na sa iyang mga igsuon o ang iyang inahan. Hallelujah. O dihay panon sa katawhan nga naglingkod libot kaniya o sila mingon kaniya ang imong inahan o ang imong mga igsuong lalaki atua sa gawas nangita sila kanimo. Praise God, hallelujah. Praise God. O kanila mitubag siya nga nag-ingon, kinsa ba ang akong inahan? Praise God, hallelujah. Kung ikaw anak, tapos ikaw inahan, makaigsoon ko, praise God, hallelujah. O tubagon ka niya na makaigsoon ko, imong mabatian nga kinsa ba ang akong inahan? Praise God. O akong mga igsuong lalaki, praise God. O siya miliraw sa pagsutong sa mga pag-alirong kaniya o unya, miingon siya, ani ara ang akong inahan o mga igsuong lalaki. Praise God. Ang paminaw di ay sa pulong sa Ginoo makaigsoon ko, mauday katong mga igsuong lalaki o mga igsuong babae makaigsoon ko o ang inahan sa Ginoo. Praise God. Busa maminaw tas pulong sa Ginoo mga igsuon. Praise God, hallelujah. Ayaw paghimo nga maglakaw-lakaw ta makaigsoon ko, magawas-gawas tungod kay ang maminaw daw kuno sa pulong sa Ginoo makaigsoon ko, hallelujah, mao kadtong mga igsuong babae o igsuong lalaki sa Ginoo ni Jesus, no? Hallelujah. Praise God. Ani ara ingon sa dinhi, ani ara ang akong inahan og mga igsuong lalaki. Kay bisan kinsa nga nagabuhat sa kabubuton sa Dios, mao kana siya ang akong igsuong lalaki ug akong igsuong babae ug ang akong inahan. Oh? Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Usahay makaigsoon ko ning pagka-mensahe na gani pulong sa Ginoo murag wala tay gana, no? Praise God, hallelujah. Pero sayop na mga igsoon. Praise God. Kinahanglan mga igsoon ko nga maminaw tas pulong sa Ginoo. Magunsa man ang sigit ag sayo-sayaw, magsigit ag lukso-lukso mga igsoon ko, praise God. Pero dili ta maminaw sa pulong sa Ginoo, no? Praise God. Maayo ta mo kanta mga igsoon ko, maayo ta mo sayaw, maayo ta mo himo, mo trabaho mga igsoon ko, praise God. Pero walay pulong sa Dios, dili gid ka mahimong matrain mga igsoon ko sa imong kaugalingon. Ang mahitabo nimo, praise God, hallelujah, mahimo kang pasaway at tubangan sa Ginoo, no? Hallelujah. Kay ang maminaw sa pulong sa Ginoo makaigsoon ko, praise God, hallelujah, bisan unsa na niya kakalimtunon muabot gina sa iyang hunahuna ug iya nang mahimo makaigsoon ko nga mabati ug iyang masulod sa iyang kasing-kasing, no? Busa importante ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Praise God, hallelujah. May nungdanong gayud nga masayran nato ang kabubuton sa Dios. Praise God. Hallelujah. Kay sa atong gibasa, gaang mga igsuong lalaki o babae o inahan ni Jesus, mao kadtong mga nisunod sa kabubuton sa Dios, no? Hallelujah. Kinahanglan nga atong mahibal-an o masayran ang kabubuton sa Ginoo aron mahimo ta mga kaigsoon ko, hallelujah, nga igsuong babae o igsuong lalaki o inahan sa Ginoo. Hallelujah. Ni Jesus, praise God, hallelujah, mahimo tang igsuong lalaki ni Jesus, igsuong babae ni Jesus, praise God, hallelujah. Sa sambingay sa gisulti ni Jesus sa Mateo 21:28-32, hallelujah, kung ato nang basahon mga kaigsoon ko, praise God, hallelujah. Kung ato nang basahon mga kaigsoon ko ang 21, versikulo 21-28, nga dunay duha ka bata, duha ka anak mga kaigsoon ko, hallelujah, nga gisugo sa ilang amahan. Praise God. Na ay duha ka bata mga kaigsoon ko nga gisugo sa ilang amahan. Kung ato ning basahon mga kaigsoon ko gikan sa 28, hallelujah, o atong makita mga kaigsoon ko nga ang amahan mga kaigsoon ko nisugo ngadto sa iyang anak
nga moadto sa parasan. Hallelujah. Moadto sa uma. Praise God. Hallelujah. Siguro magtrabaho nito. Siguro maghimo mga kaigsoon ko. Hallelujah. Pag harvest. Praise God. Mauna nga, gisugo tong una nga bata mga kaigsoon ko. Hallelujah. O ang tubag niya tong bata mga kaigsoon ko. Hallelujah. Praise God. Miingon siya, kung atong basaho ng may tiutso, unsay inyong pangunahon na ni usa ka tawo may duha ka anak na lalaki o miadto siya sa usa og bingon kaniya, anak, umadto ka og pagbuhat dito sa parasan karon. O ang tubag sa anak, mitubag siya katong unang anak nga gisultihan mga kaigsoon ko, niingon siya nga dili ko. Pagkabadlongon itong mataan, no? Praise God. Mura tong akong budget. Praise God. Pagka suguon ganyan mo siya, dili gid siya. Pero pag ingon nga, dali natin mga una. Praise God. Ito akong budget mga kaigsoon ko. Praise God. Hallelujah. Grabe ito ka garaon. Praise God. Ganahan siya mga kaigsoon ko, basta lami ang sudan. Pero kung wala lami ang sudan, di ka niya bali-balihon. Praise God. Katong kini nga bata mga kaigsoon ko, usa ka lalaki. Praise God. Gihimo mga kaigsoon ko nga giingnan nga muadto ka sa parasan. Ug ang nahitabo mga kaigsoon ko, niingon ang unang anak nga dili ko muadto. Praise God. Apan sa ulahi di ay mga kaigsoon ko, katong anak mga kaigsoon ko, apan sa ulahi nagpasol siya og miadto. Praise God. Hallelujah. Sa ulahi din ni ato, sa diya nga ang iyang amahan mga kaigsoon ko, praise God, nawala na. Kay ingon man lagi nga, dili lagi ko muadto. Pero katong anak ka mga kaigsoon ko, hallelujah, nakonsensya sa iyang kaugalingon o siya misunod sa iyang sugo sa iyang amahan. Praise God. Hallelujah. O kay ang amahan man mga kaigsoon ko, hallelujah, nasayod man nga dili muadto tong isa ka bata. Niadto sa maigsoon ko sa isa ka bata, katong isa ka anak niya nga lalaki pod. Og iya nang giingnan mga kaigsoon ko, nga muadto ka sa parasan. Ug ang tubag niya anang mga kaigsoon ko nga usa ka bata mga kaigsoon ko, hallelujah, niingon siya nga oo muadto ko. Praise God. Apan di ay mga kaigsoon ko, hallelujah, sa iyang kasing-kasing dili siya muadto. Praise God. Ato ning aninawon mga kaigsoon ko, ato ning hunahunahon kung kinsa man ang tinuod nga nisunod ni ana nga mga sugo. Praise God. Kung sa inyo nga kabahin mga kaigsoon ko, kinsa may nisunod nga sugo? Katong unang anak o ikaduhang anak? Praise God. Hallelujah. Katong unang anak. Praise God. Nga bisan sa iyang pagkamasubilon mga kaigsoon ko, hallelujah, apan ang iyang kasing-kasing nahimo mga kaigsoon ko nga nalukmay siya, pinaagi sa iyang konsensya. No? Praise the Lord. Hallelujah. O, mao ka na siya, nauta na siya dihain man diri sa ila. Praise God, sa duha na nagtuman sa kabubuton sa iyang amahan. O kini gipanghat, gihambing ni sa Ginoo mga kaigsoon ko sa mga taong tulisan. Kang mga taong tulisan mga kaigsoon ko, hallelujah, mga daotang babae kana sa pananaw sa mga tao mga kaigsoon ko, hallelujah, kana dili gina nila himuon mga kaigsoon ko nga makisandurot sila. Kay ano, ang ilang kaugalingon mga kaigsoon ko, murag isiparet nila sa ilang ang ilang kaugalingon mga kaigsoon ko, murag isiparet nila ngadto sa mga taong mga ingon anak. Kay ang feeling nila sa ilang kaugalingon, perfect sila. Hallelujah. Praise God. Mauna kay mga kaigsoon ko, nga dili sa panahon ni Jesus mga kaigsoon ko, hallelujah, ang mga iskriba o mga parisiyo mga kaigsoon ko, hallelujah, o mga punuan, mga ansyano, hallelujah, gilang ginatamay ang mga taong dautan o mga tulisan. Praise God. Hallelujah. Apan di ay mga kaigsoon ko, kung imong basahon ng Biblia, nagsulti dili sa praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Dili sa 31, hallelujah, kung imong basahon mga kaigsoon ko, iyon din hay manindura ang nagtuman sa kabubuton sa iyang amahan. Sila mingon nga ang nahuna, o si Jesus mingon kanila, sapagkat tinuod magingon ako kaninyo nga ang mga maniningil sa buwis o mga daotang babae
managsunod sa gingharian sa Dios una pa kay kaninyo. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan nato atong buhay ni Dios. Praise God. Sa una nga panahon, mga kaigsoon ko, hallelujah, sa panahon ni Jesus, praise God, ang mga tao, praise God, hallelujah, mahinungdanon yun sa kasubuan. Ang ilang piling, mga kaigsoon ko, pag naagani, mahimong nga makasala, nga katawhan, ilang mga silingan, murag ilan ang daot-daoton, ilan ang ilugmok, mga kaigsoon ko, hallelujah, tungod kay ang ilang pagtanaw, ubos na katong mga tawhana. Hallelujah. Apan ka na dili na mo'y pasabot sa Ginoo, mga kaigsoon ko, alang ka na to. Ingon nga kita mga Kristohanon, mga kaigsoon ko, kikinahanglan nga pantay-pantay ang atong pagtanaw sa atong isig katao. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya ako, ikaw, mga kaigsoon ko, o kitang tanan, hallelujah, kita makasasala at tubangan sa Ginoo. O ang naritamo niini, mga kaigsoon ko, ang mga Parisiyo, daw mulag nagpakaringon sila sa ilang kagalingon nga sila limpyo at tubangan sa Ginoo. Hallelujah. Ubusa giingnan sila. Hallelujah. Nga mas maluwas pa kining mga daotang babae o mga taong tulisan, mga kaigsoon ko, hallelujah, kaysa kadto kanilang mga Parisiyo. Kung magsulti ta, kung magsusgot ta ng Parisiyo, mga kaigsoon, ang Parisiyo, mga kaigsoon ko, mga gigamit na diri sa pulpito. Praise the Lord. Hallelujah. Kana gigamit na sa templo, mga kaigsoon ko. Mauna sila, mga kaigsoon ko, ang prepare diha sa templo. Tighimo, mga kaigsoon ko, tigsulti sa pulong sa Ginoo. Busa, mga kaigsoon ko, hallelujah, magpantay ta, no, sa atong kaugalingon. Praise God. Dili ta magpahimo nga magpakiringon sa atong kaugalingon. Tungod kay ang Diyos nakakita sa matag usap nato kakasing-kasing. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Kay kaninyo may anhi si Juan. Ingon pa siya sa 32. Kay kaninyo may anhi si Juan nga magtultol sa dalan sa pagkamatarong. Si Juan Bautista, mga kaigsoon ko, ni anha daw aron sa pagtultol sa dalan sa pagkamatarong. Ug wala kamo mutuo kaniya. Praise God. Atong ning una-unaon, mga kaigsoon ko, nga kanang nito mauna sa nisunod sa kabubuton sa Ginoo. Praise God. Amo pasabot niini. Nga kanang nisunod sa kabubuton sa Ginoo, praise God, hallelujah, mauna sa ang mga magtotoo. Hallelujah, sa pulong sa Dios. Apan ang mga maniningil sa buhis o mga daotang babae mituo kaniya. Praise God. Kadto hinuon, mga kaigsoon ko, nga pahumulag pagtan-aw nila, hallelujah, sa ilang kaugalingon nga kana ang makasasala sila. Imo bitaw makita, mabasa din mo sa Biblia, mga kaigsoon ko, nga dunay Parisiyo o kana ang maniningil og buhis nga nagampok. Ang Parisiyo, mga kaigsoon ko, hallelujah, nagpayaw sa iyang kamot ug nag-ingon nga siya limpyo at tubangan sa Ginoo. Gisunod niya. Muna sa, mga kaigsoon ko, apan kadtong maniningil sa buhis, mga kaigsoon ko, hallelujah, namukpok sa iyang kasing-kasing. Kaya ano, nasayod man siya sa iyang sala, mga kaigsoon ko. Muna sa, mga kaigsoon ko, nga gikinahanglan yun nga muangkon ta sa atong mga sala ngadto sa Ginoo. Atong sa Discord ganina, mga kaigsoon ko, praise God, ang paghinulsol, gisulti diha, mga kaigsoon ko, hallelujah, nga kanang paghinulsol, mga kaigsoon ko, praise God, katong mga tawhana nga giwalihan ni Apostol Pedro, praise God, mo to ang naghinulsol og tarong, ang katong tinuon nga naghinulsol tungod kay nangayo sila, kay gisakitan man sila sa ilang kasing-kasing, nahimo, mga kaigsoon kung anong utana sila kung unsay ilang buhaton. Ug ang tubag na Apostol Pedro ni atong panahona, hallelujah, nga giingnan sila na Apostol Pedro, mga kaigsoon ko, nga paghinulsol kamo o pabautismo sa pangalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa mga sala. Praise God. O padawat ninyo ang balang Espiritu Santo. Ang tinuod nga naghinulsol, mga kaigsoon ko, hallelujah, mao kadtong nagpabautismo o dili na muhimo sa pagbuhat sa pagkadawatan. Praise God. Hallelujah. Wala sa, mga kaigsoon ko, nga kung mayon ka nga mutuo ka sa Dios, hallelujah, mituo ka sa pulong sa Ginoo, apan dili ka mag-utro sa imong kagaling binuhatan, dili ka mohimo, mga kaigsoon ko, sa pagbiya sa imong mga binuhatan nga mga daotan,
dili na sa tinuod nga naghinulsol. No? Hallelujah. Praise God. O mao ni mga kaigsoon ko nga sa iyang gingnan ang mga kaparian nga mas maluwas pa ang mga maniningil sa buhis o kaysa mga dautan babae kaysa ilaha. Praise God. Tungod kay ang maniningil sa buhis o dautang babae naghinulsol o musunod sa Ginoo. So ang labing sukaranan ang kabubuton sa Dios mao ang paghinulsol o pagsalig kaniya. Praise God. Hallelujah. Ang atong pima unsaon atong pagsigahibalot sa kabubuton sa Dios. Praise God. Hallelujah. So ang labing sukaranan di ay sa kabubuton sa Dios mao ang paghinulsol o ang pagsalig kaniya. So kung wala pa nato buhata, wala pa ta makasunod sa kabubuton sa Dios. Ang buta sa ini, kung wala pa nimo buhata ang paghinulsol makaisod ko kanang pagbiya sa mga sala, ang pagbiya sa mga atong mga dautang mga binuhatan kaniadto. Praise God. Hallelujah. Mahimo makaisod ko nga dili pa kan tinuod nga naghinulsol. Praise God. Hallelujah. Walay ay mong atong hibaluan makaisod ko sa atong kinabuhi nga ang tinuod nga hinulsol ni biya sa pagpakasala. Kung sa yun-ali pa makaisod ko, samtang nagtalikod, kinahanglan nga kung kini makasasala man, atong talikdan kana, no? Atong talikdan o ang pagbutog sa ang pagsabot sa pagtalikod makaisod ko kanang dili na utrohon ang imong binuhatan, no? Hallelujah. Mo na sa paghinulsol makaisod ko. Praise God. Kay ang kabubuton sa Dios kanato nga motuta maghinulsol o magpabautismo sa pangalan ni Jesus, no? Praise God. Mao gini kabubuton sa Ginoo. Dili kabubuton sa Dios nga magpatulang ka sa pagpakasala. Dili kabubuton sa Dios nga mahimo nga maimpirno ka. Ang kabubuton sa Dios, hallelujah, nga ikaw maluwas gikan sa pagyunang sa pagpakasala. Praise God. Maunay kabubuton sa Ginoo. So kung unsaon nimo pagkaluwas makaisod ko, kung dili ka maghinulsol, unsaon nimo pagkaluwas, unsaon nimo pagkalimpyo sa imong kaugalingon makaisod ko, unsaon nimo pagkawala sa mga sala nimo, katong sala ba nga atong makaisod ko, praise God, na nakuha ng inheritance ng mga sala makaisod ko gikan kang adan og iba. Paggawas nimo gikan sa taguangkan sa imong ginikanan makaisod ko sa imong inahan, hallelujah, ikaw nagbitbit na og sala. Kung ato ganing basahon ng Biblia makaisod ko, gipanangkon ta sa sala. Kita ang mga tao samtang nanangkon ta makaisod ko ang atong inahan kanato napatasulod sa atong tiyan, hallelujah, kita gipanangkon na sa sala. Muna sa mga kaisyon ko, nga pagawas nato, makasasala ta. Apan pagabot nato mga kaisyon ko, hallelujah, kung ikaw maghinulsol, ikaw mutuo, hallelujah, praise God, magpatalingwog ka sa pulong sa Ginoo o maghinulsol, o magpabautismo, ang tanan nimong sala, gikan sa imong pagkabata, hangtod sa imong adlaw, nga nagpabautismo ka, kana mga wala na mga kaisyon ko. Iiris na sa Ginoo, hallelujah. Praise God. Tungod kay ikaw, bago na kang binuhat. Praise God. Hallelujah. Apan kung ang imong pagbabautismo makaisod ko sa pangalan sa Anak Espiritu Santo, wala pagyapon mawala ang imong sala. No? Mo na atong kinahanglan nga atong hunahunaon makaisod ko. Nga dili porque nga ikaw nagpabautismo, di kinahanglan makaisod ko nga ang imong bautismo